Mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Adunay reaksyon ng usa ka kongresista sa desisyon sa Korte Suprema sa maong impeachment. Giingon ni House Public Accounts Chairman ug Bicol Sara Representative Terry Ridon nga makabalaka ang maong desisyon sa Korte Suprema human niini gideklarar nga unconstitutional ang impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte. Gibasihan sa Supreme Court ang una nga tulo ka impeachment complaint bisan wala pa kanina kaagi sa Committee on Justice pero giingon nila nga initiated kini. Mato ni Redon, ang ikaupat nga reklamo ang maong legal ug valid kay kini ang gipirmahan o giendurso sa labaw pa sa 1/3 sa mga kongresista. Busa kung ipadayon sa Korte Suprema ang ilang naunang desisyon ug dili na lausbon bisan pa sa motion for reconsideration nga ipasa sa Kamara, siguradong na ay dakong problema nga mahitabo. Ingon ni Redon, delikado ni nga president kay posible kini gamiton o abusuhon sa mga kaalyado sa impeachable officers. Manghimo lang og walay pulos nga complaint aron lang malimod ang sunod nga tinuod nga reklamo. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.